face-to-face classes na sa Agosto ug nanginahanglan og 900 ka mga bag-ong magtutunlo ang Ministry of Basic, Higher and Technical Education dinhi sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao alang sa school year 2022-2023 face-to-face classes sa tibuok rehiyon sa BARM. Matud ni Minister Mohagir Iqbal, nanginahanglan sila og 900 ka mga magtutudlo isip pagpangandam sa school year 2022-2023. Gisaysay ni Minister Iqbal, ang probinsya sa Maguindanao nanginahanglan og mukabat sa 400 ka bag-ong magtutudlo ug ang probinsya sa Sulu nanginahanglan og 500 ka bag-ong teachers. Ang Ministry of Basic, Higher and Technical Education sa BARM nangandam na usab sa pag-implementar sa health protocols aron mapaniguro nga ang mga estudyante luwas sa COVID-19. Doon na gibanaban ng 600,000 ka mga bagong estudyante ang BARM alang sa school year 2022-2023. Ang Department of Education may anunsyo na nga magsugod ang school year 2022-2023 karong August 22, 2022 ug mahuman 2023. Tahir Sulaiman, Newsline Philippines, Bangsamoro Region, Say.